Maayong buntag na tanan diha mga kaigsuonan, mga binuhat sa Dios. So karon videohan nato igsuon nato ang mga tinanom diri na atay mga palidya, na atay talong, na ay pitsay, ari mga pitsay, atay batong, ug nagalain-lain pa mga kaigsuonan. Putay kuan dire kanang luya. So akong point is sa kinabuhi mura tagtanom no, kay ang tanom nag-need man siya og tulo ka importante nga butang. Mao ni siya ang hangin, tubig og init. Sa itong kinabuhi pod mo ni pinaka butang atong gikinahanglan sa kinabuhi, hangin, tubig og init. Nga kining tanang gikan gid sa Ginoo. So buot pasabot dili kita mabuhi kung wala ang Dios atong kinabuhi. Sama sa tanom kung walay init, tubig og hangin, kita usab mga tao di ta mabuhi kung walay Dios sa atong kinabuhi mga igsoon. Tungod kay ingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 15 nga wala tay mahimo kung wala ang Dios atong mga kinabuhi. Muna sa atong kinabuhi dapat ta magpasalamat, dapat ta nga mahatag panahon sa Ginoo sa pagsimba tungod kay iya ang tanan. Wala tay mahimo kung wala siya sa atong mga kinabuhi.